Minimum nga plitihan sa tricycles dakban sa Lapu-Lapu giimuntuhan og piso. Adunay piso nga diskwento ang mga estudyante ug senior citizen ingon man ang mga persons with disability. Aneng report. Alang sa mga tricycle drivers, panahon na nga ipatuman ang piso nga uminto sa plitihan. Giaprobahan sa mayor ang resolusyon sa konseho nga naglatid sa minimum nga 8 pesos nga plitihan sa tricycle. Apan gikinahanglan nga mukuha sila og fare matrix ayha makapangayo sa Umento. Suma ni Arlie Cabisas, tricycle driver, nga bisan og anaa siya taripa apan doon nagay mga pasahero nga dili makasabot sa ilang sitwasyon. Naiuban pasahero na ako nga mutanaw lang sa taripa, inig human ni Plite City, diretso na mahambak. Lison siya kay ato ng tawgol nga maningi ato kuwag piso. Ako lang pong pasagdaan. Unsa may kuan yun ani kanang mahal na yun kayong gasolina, kinahanglan na yun mo sabot mga pasahero nga kinahanglan mo uminto mo? Depende po lagi sa pasahero sir, nga musabot po, na may uban pasahero nga musabot. Naamang kay mo Plite kay Gis, dahil lang mga eksupli, kay kibaw na sila musabot kay mahal ng gasolina. Si Felix Navales, may padaya nga dako na kiniog ikatabang kanila tungod usab kay nagmahal naman ang tanang palaliton karon. Ang uban mo hatag og utso, ang uban mo talikod ritso mo Plite reg city. So man makiglalis ba sila? Uban mo ana nga utso na di ay. Unya ni hatag reg city ritso lakaw. Pero para ninyo kinahanglan na yun ang uminto, boss. Kinahanglan na gyud ta kay gasolina taas-taas man gyud. Samtang adunay mga pasahero nga nakasabot sa sitwasyon sa mga driver. Miuyon sila sa piso nga uminto sa plitihan. Okay ra. Ha? Okay ra. Kung naanda ninyo? City. So karon ninyo nakita na taripa sa opera. Ikaw? Okay ra sir. Okay ra gyud. Sabot ra sa silang kaimtang? Yes, kay dibi paglalim masahero. Mahal gasolina. Init pa. Samtang alang sa mga estudyante, senior citizen ug PWD, adunay piso nga diskwento sa ilang pliti.